Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa pagpabunyag ni Jesus didto sa River Jordan pinaagi ni San Juan nga magbubunyag. Didto sa maong bunyag nadungog mismo sa atong Ginoo ang tingog sa iyang amahan, assuring him, "You are not alone." Bisan gani ang Espiritu Santo nagpakita in a form of a dove. Unsay giingon sa amahan, "Ikaw ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo." Mao di ay mga igsuon nga sa ministry na ni Kristo sa iyang misyon, bisan kapila siya gidaog-daog, gi-reject, wala sa gidawat. Bisan gani ang pagpasan sa krus, katulusa medagma, nganong mubakod man gyud siya, kay di ay naay nagpalahutay niya. Every now and then, iya dayang hinumduman ang assurance, ang kasiguruhan gikan sa iyang amahan ug sa Espiritu Santo nga wala siya mag-inusara. Mga igsuon na apog ko'y familiar experience. Pagkadisgrasya nako, I felt alone. Pero dito nako nakita, God was present. Because pinaagi sa mga tao nga nag-atiman nako, akong pamilya, akong mga friends, nga nagsuporta nako, nagbantay nako, dito ko kaingon, God is with me. Mao na gitawag nato mga igsuon nga Jordan experience. Unsa po imong Jordan experience? Although God is with us anytime, pero naay mga moments nga ma-feel gyud nato ang iyang presensya ba? Kana mo'y hinumdumi mga igsuon. Ilabi na pag-abot sa mga problema, stress, ug ato ng balikan, madasig ta, mulahutay na. Unsa na sila, mga Jordan experiences nato.